Daghang mga Dabawenyo ang gilaumang makabinipisyo sa itukod nga Balay Housing Project sa Department of Human Settlements and Urban Development sa Kalinan District. Ang maong proyekto ang Davao City LGU na mismo ang mamili sa mga binipisyaryo. Ani ang report? Gipangunahan mismo ni Davao City Vice Mayor Sebastian Duterte ug ni Department of Human Settlements and Urban Development kun DHSUD Secretary Eduardo Del Rosario ang groundbreaking ceremony sa pagatukuron nga housing project dinhi sa Purok 1-A Barangay Talomo River, Kalinan District, Davao City. Ubos kini sa proyektong Building Adequate, Livable, Affordable and Inclusive kun Balay Filipino Communities Program. Sumala ni DHSUD 11 Regional Director Attorney Miguel Palmahil na himong posible among proyekto tungod sa tabang sa Davao City LGU ug sa mga land developer. Because ang marching order sa to ang pinalanggang presidente, no, is to provide decent and affordable housing sa to ang maigsuon, especially sa to ang mga uniform personnel, sa to ang mga public school teachers, sa to ang government employees. Sa iyang mensahe, gibutyag ni Vice Mayor Sebastian Duterte nga makatabang ang proyekto sa paghatag ug komportabling puy-anan sa mga Dabawenyo. Ang ayan sab sumala pang paligunon ang housing program sa syudad. Luyo sa nagaparayon nga COVID-19 pandemic nang hinaot ang Department of Human Settlement and Urban Development nga matapos karong tuiga ang pagdevelop niini nga 12 ka ektaryang luna kung asa pagatukuron ang ana sa 1,400 ka mga housing unit. Samtang gibutyag sa DHSUD 11 nga ang lokal nga kagamhanan na ang mangunay sa pagpili sa mga makabinipisyo sa maong housing project. Itong mga nakapuyo dito nga area ang makabenefita na. Of course, siguro mga nanarbaho dito, siguro mga teachers dito, mga police, mga unsa nga wala pa yung mga balay, pwede na sila move. Or mga government employees, barangay and local government employees and national government employees. Gawa sa mong area, target sub nga tukuran og Balay Housing Project ang uban pang bahin sa syudada. Naanay ongoing karon, hopefully mahumaning sa Bella Vita po nga mowa sa ini nga nagdonate sila yuta para po sa Davao City and of course kaning WE group na iwi nang nagdonate pod og yuta para sa mga igsuon nato diri sa Davao City. Gipasalig sab sa DHSUD nga dekalidad ug dili substandard ang mga balay nga ipatukod ubos sa mong proyekto.